ang katumanan. Sumala sa sulat sa mga pulong ko. Walay usang mapagyan, tanang matuman. Sumala sa sulat, kinitalang matuman. Ang katumanan, sumala sa nasulat sa mga pulong ko. Walay usang mapagyan, tanan matuman. Sumala sa nasulat, kining tanan matuman. Una, Dili mapakyas ang pulong ko. Ang saad tanan matuman. Diya sa nasulat, moabot ang katumanan, niling tanan. una, Dili mapakyas ang pulong ko. Ang saad tanan matuman. Diya sa nasulat, moabot ang katumanan, niling tanan. Mahimo mo ang tanan. Ikaw lang, Jesus, ang labing gamanan. Anak ka sa kahitasan. Ikaw ang Diyos, nga labing gamanan sa tanan. Mahimo mo ang tanan. Ikaw lang, Jesus, ang labing gamanan. Anak ka sa kahitasan. Ikaw lang, Diyos, na labing gamanan sa tanan. Lord, Lord Jesus, Lord, the light of God, Lord, sa tapusan ng Diyos. Oh, wonderful God, wonderful God. Oh, salamat sa Diyos. Glory to you. Oh, hallelujah. Salamat, Lord. mga Diyos, hallelujah. Salamat, salamat. Salamat kayo, Lord. Oh, kaparehas sa butang tinitigan grupo. Salamat po Diyos, salamat po Diyos. Oh, Hallelujah, buntag. and Noon ka wala si pastor, naman nagpadayon man gyapon atong tigom kauban sa wala og tuo makamot gibilin sa Ginoo dinhi sa tinuod Iglesia ni Cristo. amen. Hallelujah. O, kini nga grupo ang Ginoo mo nagtukod og gipanganlan niya tinuod Iglesia ni Cristo. So magpadayon ang fellowship o agenda sa iyang iglesia. Salamat sa Ginoo sa katungod sa gihatag sa Ginoo ban siya ang alagad niya.
Mao gipadaygan sa tanan. Istorya mi ganihan ni Brad Kalapan no nga ako ay magdala og mensahe, ako magsaysay mensahe sa Ginoo ipabot. Salamat ana nga pribilehiyo. Dalaygon ang Ginoo ni kabuntagon niya ang hari. Hallelujah. Oh, Siya. hallelujah. Kay Oh, hallelujah. sa tibuok kalibutan, tibuok yuta ang grupo mismo ang Ginoo mismo na ingon nga siya mo nagtukod og nahingalan ini nga grupo tinuod iglesia ni Kristo. Mo na ingon nabasahan ako atong nasa record book taas mo kay ito. Samtang nag-imlando ko tong mensahe tinaagi pagbasa na ko diri naar diri tulo ka pilo kapalit o uno manghihapon to bahin sa tinuod iglesia ni Kristo nga mao'y mang apod-apod sa tibuok kalibutan. Na confirm gyud dito nga ang gobyerno ni Hesus mao'y mo gikinahanglan sa yuta ang mga panahon na. So karon ang gibasa-basahon dining gipadayag sa Ginoo niadtong naman siguro ni o 2011 page 26. Ano ang gipadayag? Ano ang atong basahon ang gipadayag sa Ginoo? Dugay na. Ang kalibutan nagkinahanglan kanako aron mabuhi kay aron magkinahanglan kanako aron mabuhi kay ang kalibutan ako unang sunugon pinaagi sa hilabihang kainit sa kalayo mao nga kinahanglan ang katanang katawhan sa tibuok kalibutan masayod nga kining kalibutan ako unang tapuson. Hallelujah. Mao nga kinahanglan nga ang mawalihan ang tanang kanasuran sa akong mga pulong. Kinahanglan sila managhinulsol ug mga lagad kanako aron maluwas. Kinahanglan ang tibuok kalibutan makadungog sa akong mga pulong. Muabot man ang kagubot ang tibuok kalibutan. Apan ang akong katawhan anaa kay ako ang Dios sa kalinaw. Hallelujah. Mao nga ang tibuok kalibutan inyong krusadahan. Kay kini nga grupo ako ang nagtukod aron magawali sa tibuok kalibutan o sa tanang kanasuran. Ani, hindi mo Ginoo. Ang tibuok kalibutan anaa sa hilabihan nga kalisod. Kini katumanan sa nahisulat sa akong mga pulong. Sila mangandoy nga kamo magakrusada sa ilahang nasod. Hallelujah. Tungod kay nahibalo sila nga kamo ang adunay gahom sa pagsira. Tinukod ng Iglesia ni Kristo. Kay ang inyong pagasirhan, masirhan gayud. Ang inyong pag-aablihan, maabrihan gayud. Kay walay nasod nga makabarog ni anang adlaw. Gawas kun muanha sa Pilipinas aron mamalit sa tanang panginahanglan sa iyang nasod kay sila nahibalo nga ang pangulo sa Pilipinas dili makaabri sa pag-aabrihan niini nga grupo bisan pa ang hari sa Mindanao dili makahimo sa pag-abri gawas sa grupo nga gitagaagahom sa Dios. Sila nahibalo nga ako ang Dios sa Israel ang maghatag kanimo sa yawi o gahom aron ang imong pag-abrihan maabrihan ang imong pagasirhan masirhan. Hallelujah. Mao ni ang giingon sa Ginoo sa grupo nga iyang gitukod. Mao ni ang otoridad nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Mao ni ang gihatag kang sayro ug naa po ni sa grupo kay matud pa sa Ginoo magasunod ang grupo kang sayro. Mo ni kita mo ay gitagan-an sa Ginoo ani nga magawali. So basahon nato ang mga bersikulo kay naa sa Biblia. Rihan tanan ng mga bersikulo ani kay basig kay makuanta di na ta kabasa. Malagi untang abutan. Salmo 24. So basahon da ng bersikulo kay di na ta kahisgot ani niya. Daghan tagabutan. Hallelujah. Salmo 24:1. Iya ni Jehova ang yuta
ug ang pagkapuno ni ana. Ang kalibutan ug sila, ug ang kalibutan kama ug sila nga mga nanagpuyo niini. Atong timan ang kalibutan kay mo nitong isgutanon kay ipaday sa Ginoo ang kalibutan. Juan 3:16. Napa ni Ribad no? Napa? Juan 3:16. Kaya gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Sa 17, kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Juan 8:12. Og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangitngit. Hinunua magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh. Mateo 5:14. Jesus. Hallelujah. Daghan mo ulungutan na gud sa mga verse ba? Nya dito kay ako og verse, daghan sa Biblia tanan ang gipaday sa Ginoo. Kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang syudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod dili gayod masalikdan. Kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Mao na siya. Mateo 24:14. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Puros kalibutan. Ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Hallelujah. Daghan pa ni guro dito na to. Hallelujah. So karon kung isgutan, maghisgutag kalibutan. Tungod kay ang Biblia, ang ipadayag kang sayro, naghisgot bahin sa kalibutan. Hallelujah. Karon ang kalibutan, kung tan-aw na to ang kalibutan, matud pa sa Biblia, Roma 8. Ang masahan na to, nasa na to. Hallelujah. Kaya tayo yung mga pulong. Roma 8:20 kapin. Sa 18 sugod. Giisip ko nga ang mga pag-antos nining panahon na karon dili takos ikatandi sa himaya nga igapadayag raon niya kanato. Kay ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Kaya ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang niini dinha diya. Uban sa paglaom kay ang kabuhatan ipahigawas raon niya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot. Hallelujah. Og makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nahibalo kita nga ang tibuok kabuhatan na nagduyog sa pag-agulo. Hallelujah. Sa pagbati hangtod karon ug dili lamang ang kalibutan ra kun dili kita gayud usab nga mga nagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu. Nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita nga ang mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Kay diha sa maong paglaom nangaluwas kita apan ang paglaom nga makita dili paglaom kay kinsabay magalaom alang sa butang nilang makita na apan kung magalaom kita alang sa butang nga dili makita nan magapaabot kita niini uban sa pagpailob. Hallelujah. Dalaygon ang Dios.
Tanaw na to ang sitwasyon sa yuta karon. Way hustisya. Bisan asa ka moadto, adto ka sa gobyerno, way hustisya. Gihikawan ang tanang tao sa hustisya. Kung wa kay kwarta, bisan pag wala kay atraso, butang-butangan ka, mapildi gyapon ka ug makulong ka. Moadto ka sa tanang dapit. Mo-file ka og papers, moadto ka sa tanang ahensya sa Pilipinas. Lisod-lisoron ka pag-ayo. Dili ka atimanon pag-ayo, dili ka puwira na lang sa mga tao nga moatiman sa imuha. Bisan asa ta mo adto nga sitwasyon, bisan asang dapit, makita na to nga kitang tanan karang kuan ba, karang murtag nagagulo ba. Tinuod ang nas kasulatan nga nagagulo ta. Maabot siya. Oh, murag hikawan ta sa tanan. Bisan asa ka nga ahensya sa gobyerno mo adto, puros kurap, puros sindikato, puros kwan. Wala gid. Mato ka sa simbahan, reliyon, maor gyapon. Gubot man gyapon. Tibok palibot ito, nagkagubot. Tanang sistema diri sa yuta, puros gubot tanan. Hallelujah, wa gyud. Unang ang Ginoo, ang Dios nagpadayag kang sayro. Ug ang Ginoo concern sa kalibutan, dili sa yuta. Kay ang yuta way nawala sa yuta. Nag-agulo ang yuta ug ang mga tao nga dunay espiritu sa Dios tungod kay ang kalibutan dinhi sa yuta dili mao. O dili siya mao. Dili mao. Muna salamat sa Ginoo nga matud pa ni Pablo, nagpasalamat ko kay pag-abot sa problema dili na ako ang naglihok kundi na ang Dios nga nian ako. So salamat sa Ginoo karon kay matud pa sa Biblia kining tanan mga panghitabo mahitabo kayod. Unya niingon dito sa Mateo 24, kung basahon nimo, sinugdanan pa lang kini sa mga kasakitan. So ang mga simbahan, ang mga relihiyon, pag niabot na ning mga sitwasyon na, ang ilang naa sa ahuna nga mag-rapture na, mubalik na ang Ginoo kay naa na di na gimantos ba, kanang lami na jud kay isibat ninyo taa, tungod kay hugaw, tungod kay bisan asa ka maadto gubot, wala gikawan. Adto ka sa mga negosyo, gi pilyor, maadto ka sa mga eskwelahan, pilyor, adto ka sa ospital, sindikato. O daghan kayo, gisulti na sa adto kag palengke, sindikatuhon ka, ang timbang sindikatuhon. Bisan asa ka maadto. Magparking lang ka dito, paningnan ka. Oh. Bisag igo ra kaning dali ra kayo. Puros pilyo. Ang resulta, ang magantos ang mga tao nga niadin hitanan. Unya ang kabuhatan nagantos. Dili mianhi ang Ginoo tungod sa yuta. Kaya ang yuta way problema. Ang problema dinhi ang atong kalibutan. Dili ang problema ang yuta. Ang kalibutan may problema din. Tungod sa problema, tungod sa kalibutan nga dili mao. Tungod sa kalibutan nga mali. Nga niya dinhi. Una ang Dios niingon, gihigugma niya ang kalibutan. Ug siya mianhi aron sa pagluwas, dili sa paghukom. Kay ang kalibutan gihukman na daan. Naa sa kadautan, nagpilit ang kalibutan. Muna ingon sa Ginoo nga, gigugma ko ang kalibutan. Ug mianhi gipanhin ako akong bugtong anak. Kay luwason ko ang kalibutan. Kay diya sa kalibutan naa ang iyang mga katawhan. Unsa gisulti dito sa kuan? John 3:16. Kay gigugma ko ang kagibutan ug gipadala ko akong bugtong anak. Ug ang tanan niya motuok, maluwas. Ngayon ng Diyos, siya ang kahayag sa kalibutan.
Now, ang original nga pinulungan o Hebrewanon nga pinulungan sa kalibutan, balikan nato ang history. Ato nang lakbitan atong unang Domingo na si ang lawas si Cyril naghaya pa diri. O karon mo ni siya. Kanang gitawag nga ang kalibutan, ang una-una mong sa mga tao, ang kalibutan o ang yuta maura. Separate. Klaro kay sa itong gibasa sa Salmo 24, ang yuta ug ang kalibutan ako ug ang tanang sulod niini. So lahi ang yuta. Lahi pod ang kalibutan. O sa Hebrewanon, original nga pinulungan dito, ang kalibutan, kosmos. O mo na kosmos, K-O-S, M-O-S mo na dito. So ang meaning sa kosmos sa English, basahan ako dito, ang pinaka importante dito akong gikuha, ang tulo kabahin. Gitawag dito governing system. Oh. Anong sistema nga naggahom dinhi sa yuta. Ikaduha, power of authority. Mo ikaduha dito. Ang ikatulo, system control. System control. Sistema nga nag-operate dinhi sa yuta. So mauna ang kalibutan. Dili yuta ang kalibutan. Kay adito ang yuta, dili lagi siya ang earth, lahi dito tira ang kahulugan sa ang meaning sa yuta, tira. So separate ang yuta ug ang kalibutan. Ang kalibutan mao ang mga sistema dinhi nga nag-operate sa yuta. Karon si Hesus nakita ni tanan. Ug ang atong sitwasyon tanan dinhi karon nakita nga tungod sa dautan nga sistema nag-antos ang yuta sa labihan nga pag-antos. Bisan pa ang mga tao nga niya dinhi ug ang mga tanan kabuhatan sa Ginoo nakpurap tanan. Puros daot hugaw ang tibuok yuta tungod sa mali nga kalibutan. So mao na siya dito. So karon adto ta sa tanang sistema dinhi sa yuta. Adto ka sa panggobyerno. Ang Ginoo adto ta sa panggobyerno. Dautan nga sistema. Adto ta sa mga ospital, dautan nga sistema. Adto ka sa eskwelahan, anaa nga sistema pud dautan. Adto ka sa mga abogado. Mga abogado na sila, maghukom na sila, mga mamuhat na sila blaod pero korap. Grabe ang ilang sindikato gihimo. Bisan asa ka maadto adto ka sa mga negosyo. Korap adto ka sa mga kumpanya. Puros dautan ang sistema nga naglihok. Munang giingon sa Ginoo, gigugma ko ang kalibutan ug gipadala ko ang akong bugtong anak. Kay gusto si Ginoong Hesus nga mosulod sa atong kalibutan. Kay gusto niyang iyahang kalibutan mao isulod sa mga kalibutan dinhi sa yuta. Munang giingon niya, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Way laing gikinahanglan nato si Ginoong Hesus. Ang kalibutan ni Ginoong Hesus. Kamo taga dinhi sa kalibutan, ako dili dinhi kalibutan ninyo. Una nga kini akong kalibutan, akong gipaabot. Unsa giingon sa Ginoo sa Mateo 5:14. Kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Kita mao ang kahayag sa kalibutan. Kisa may grupo nga gitukod sa Ginoo. Ang tinuod iglesia ni Kristo, ang Ginoo nag-ingon, magawali kamo. Klaro kang gibasa ta. Kamo'y magawali sa tibuok kalibutan. Kamo'y magawali sa tibuok kalibutan. Kamo mao'y kahayag sa kalibutan. Pero siya ingon, karon sa ubang verse, mingon siya, kamo kahayag sa kalibutan. E gusto sa Ginoo ng iyang sistema, dalhon sa mga anak ngadto sa tanang sistema dinhi sa yuta nga hugaw. Karon asa man ta maadto? Walihin ninyo ang tibuok kalibutan, bato na sa ingon ang Ginoo, unahan ninyo ang Pilipinas. Una sa Pilipinas ngadto sa tibuok kalibutan. Ingon ito tibuok kalibutan, tanang kalibutan nga niya sa yuta, puros kurap.
maunay subsubon sa mga anak sa Ginoo. Muna nga inyong Ginoo, magpadala siya mga magwali gikan dinhi sa Pilipinas. Ilawom sa tinukod Iglesia ni Kristo. Ilawom sa pagpadayag kang sayro. Gigagikan dinhi, pero ilawom sa tinuod Iglesia ni Kristo. Dili lang kay bisan asa gikan diha to. Ilawom sa pagmando sa tinukod Iglesia ni Kristo. Kay ang Dios naghatag og otoridad kang sayro. So ang kalibutan dili yuta, klaro. Ang yuta mao ang yuta ug ang kalibutan separate, dili siya mao. So ang laglagon sa Dios dinhi sa yuta ang kalibutan. Tapuso niya ang sistemang dautan dinhi sa kalibutan. Una nga giandam sa Ginoo ang gitukod niya nga tinuod Iglesia ni Kristo. Kay kana nga sistema way laing magdala. Ang anak kaniya, mga anak kaniya, labi na sa gipang-appoint niya ug labi na sa grupo nga iyang gitukod tinuod Iglesia ni Kristo. Nga matud pa may mga wali sa lunsay pulong, may mga sub-sub dito sa kalibutan nga mali. Hatamat to. Giasayin tas Ginoo sa tanang dapit diha nga area. Musta ang atong kalibutan? Musta ang kalibutan, ang sistema ni Jesus? Maubay naghayag dito. Nagisugos to kita ang kahayag dito, anak. Kung dili ta magsidlak sa may kahayag, anak. Matod pas Ginoo kangit-ngitan. Gilukop ang yuta sa kangit-ngitan. So ang kahayag sa akong nabasahan dito sa original gyapon nga Hebrewanon nga pinulungan, ang kahayag gitawag siya dito og knowledge o tanawa perting layo mo nang dili ta magtuki-tuki yanor na natong basahon mo nang kaingon ko karon ang kanang bersikulo nga nabasa nako John 3:16 karon pa nako na mabasa sukad masukad ngano man karon man ablihan akong una-una sukad gitagaan tag authority sa alagad sa Dios dinhi ug iyang giablihan gi-unlock kung kinsa ko o kinsa unsay akong assignment diha nagsugod og tubod ang gipadayag sa Ginoo kay di ko kasabot tanan. So, salamat sa Dios kay kana nga authority gihatag sa tanan nga sakop sa grupo nagitukod naay mga assignment tanan ug giablihan ang matag-usan nato ka karakter ug kinsa ta. Ako Abraham Isaac dili na pangalan, karakter na. Matod pa sa kasulatan. Kanang ngalan, karakter. Nya, ingon ang Dios, magwawali ka sama kang Glenn. Salamat dili tao ang nag-appoint ana. Diha ra ko sa Ginoo kay balo. Nya pagkahuman ana kanang mga gipadayag sa Ginoo mi tin-aw usa ka pulong lang gibilin sa Ginoo dinhi. Atong last Domingo nga hapit na siya namatay. Nga ang pulong sa buhat uno-uno ang trabaho ni Jesus nga nasugdan ipadayon. Mao to'y nakaukab sa tanan sa akong utok. Salamat sa Ginoo. Kanang giingon diha sa John 8:12. Mao ni ang giingon ni Ginoong Hesus. John 8:12. Ug kanila si Hesus misulti pag-usap nga nagaingon. Ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangit-ngit hinunua. Magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Siya mao ang kahibalo sa tanang sistema sa yuta. Si Ginoong Hesus, ang kahayag ni Hesus mo ay gikinahanglan dinhi sa yuta. Aron ang yuta maulian, maayo. Iyaha ang knowledge gikinahanglan sa tanang sistema dinhi sa yuta. Kay ang nag-govern dinhi
ang sistema sa kangit-ngit. Matod pa tunog pasting si Cairo nga nakita niya ang panabo nga gipuno gilukop sa kangit, gilukot sa Ginoo ug way lain makalukot ang Ginoo ra. Ang tanang kahibalo nga naa sa panggobyerno, iya sa kangit-ngit, iya sa yuta, iya kang Satanas. Muna ang Dios kay nahigugma, miapilar siya. Ug gusto niya nga ang iyang kahayag, ang iyang knowledge, mao'y mag-operate sa tanang sistema dinhi sa yuta. Magobyerno man, marelihiyon man, ug manegosyo man, ug maeskwelahan man, ug mga abogado, ug mga doktor, ug mga nurse. Gusto sa Ginoo nga maapilar din na. Gusto siya nga ang iyang kahayag, anaa din ha, mag-operate. Dili ang iyas kangit-ngit. Kay tungod niya ng kangit-ngit, ang yuta nag-agulo uban ang mga anak sa Dios. Tungod sa kaburong. Tungod kay dili kaalam sa Dios, dili kahibalo sa Dios ang nag-operate sa yuta. Ang original niyang gihimo kaniadto mao iyang iuli karon. Ang relihiyoso dili makasabot ani nga inistoryahan. Tungod kay ingani nga sitwasyon karon nagpaabot na sila og rapture. Gusto na sila mo escape sa yuta kay daot na kay lagi. Ana lisod na kayo ang mataw. Gabi kapait, kasakit, kagutom. Tungod na sa sistema nga ngit-ngit dinhi sa yuta. Tungod na sa dautan nga kalibutan. Mao nang si Jesus ni apilar dinhi. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang tanan magasunod kanako magalakaw sa kahayag. Kinsa may iyang gipang-appoint ini mga anak niya. Labi na ang tinuod iglesia ni Kristo atong sabton pag-ayo. Nga kita dunay assignment dili pabungol-bungulan. Unsaon na to pagkahimong kahayag ngadto sa kalibutan nga hiwi kung kita naghiniwi-hiwi. Mayagan pa na sila. Ingon ang Biblia, kung magdagkot pog suga, dili ninyo taguan sa gantangan. Kung dili ibutang sa babaw, aron mo sidlak makita sa tanan. Karon, kung saan man ta mabuhat, kung saan man nato dawaton ng kahayag nga gingon sa Ginoo. Kamo mo ang kahayag. Kano saan man nato na siya i-apilar sa atong kinabuhi. Nga ang mahayagan nato, mahayagan sa kaalam ni Kristo. Mahayagan sa iyahang kahibalo. Matakdan siya sa kahibalo. Lahi man yung matawhana. Lahi man yung style yung matawhana. Sa inistoryahan, sa binuhatan, sa tanan, lahi man siya. Ano man gikan na sa Ginoo. Dili na gikan ni ining kalibutan na. Kay matod tas Ginoo, dili. Sa Hebrehanon 11 kung basahon nato dito, kita mga langyaw ta dinhi ni ining yuta. Dili ta taga dinhi. Mga langyaw ta sa yuta. Taga dito ta sa langit. Maunang gibutang ta sa Dios dinhi. Kay gusto niya idominar ang yuta tungod sa iyang gingharian. Maunang nga ang saad sa Ginoo sa mga alagad niya, kang Moises, kang Abraham, kang tanan nga mga saad, tanan nga mga tao. Dili langit, yuta. Si Moises, yuta. Kanaan, yuta. Kang Abraham, kang David, kang Solomon. Wala nagsaad ang Dios og langit nila. Kay taga langit tagikan. Gibutang ta dinhi tungod sa iyang gingharian nga gusto niya lukpon ang yuta sa iyang sistema. Nya karon giguba sa yawa. Mamo gina bisan pag unsaon mo bisan pag unsaon nato og imagine atong pamanid-an ang yuta. Bisan pa ang mga simbahan igsuon mura na ning kasurin din na. Tungod kay dili relihiyon ang solusyon sa yuta. Dili relihiyon. Kay kung magpabilin tang relihiyoso, magpaabot tag rapture permanente. Wala tay pakialam sa sistema dinhi sa yuta. Wala tay pakialam sa atong paggobyerno dinhi sa yuta. Pero kung malangkat ang atong pagkarelihiyoso, concern ka sa yuta, kay ang yuta gihimo sa Dios alang sa iyang kahimayaan. Alang sa iyang kahimayaan. Mo nang dili ta atat mo adtog langit lagi. Kay tagad langit ta gikan. Gibutang ta sa Dios dinhi. Dili tungod sa atong kagalingon, kundi dili tungod sa iyang gingharian sa langit nga iyang
himuong koloni ang tibuok kabuhatan. O kinsa man na mga anak man niya na diha giguba sa yawa. Siya mao ang kahayag sa kalibutan. Ug siya gustong moapilar dinhi sa yuta. Gusto siya moapilar sa tanang sistema sa yuta. Kay matud pa sa Ginoo nga ang mga abogado, sindikato, mga leader sa gobyerno, sindikato, mga leader sa kapulisan, sindikato. Kung sa dili sindikato ano, nga matud pa sa Biblia, si Satanas mao ang nag-role. Siya nang ingon ng Biblia, prinsipe sa kangit-ngit. Oh, unsa man ang prinsipe? Hari, ruler, prinsipe. Dako siya. Siya mo'y naghari sa tanang sistema dinhi sa yuta. Muna ang tibok yuta, ngit-ngit kayo. Tibok yuta tungod sa iyahang kalibutan, tungod sa iyang sistema. Nagipadagan dinhi sa yuta, miapilar siya sa tanan, panggobyerno, relihiyon, mga doktor, mga ekonomiya nato, dito siya mo ay nag-guide sa tanan. Siya ang hari sa kangit-ngit. Hallelujah. Unsa may kwan anang kangit-ngit. Unsa may original nga Hebrew gyapon nga pinulungan na kangit-ngit. Nakabutan dito ignorance. Tanawa. Prinsipe siya pero ignorante. O nya karon, mao nay nag-rule dinhi sa yuta. Mao'y naghari dinhi sa yuta. Mao'y naggiya sa tao. Hari siya pero ignorante. Walay alam. O ng mga tao, basta ang luya sa mga tao sa yuta. O. Ignorante. Gusto ta mo sunod ta sa tong hari, ignorante. Ang naghari-hari sa yuta. Muna ang Dios nag-ingon, gigugma ko ang kalibutan. Ug gipadala ko akong bugtong anak. Juan 8:12. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Hallelujah. Siya ang kahayag. Siya ang kahibalo. Nga gustong mo apilar sa kalibutan. Gustong mo sulod sa kalibutan. Muadto sa mga relihiyon. Pan Biblia sulti. 25 Mateo 34. Pinaka-stronghold ng sistema o kalibutan din sa yuta mao ang mga relihiyon. Maunay pinakagahi nga alagad ni Satanas. Tungod kay maunay iyang gisiguro ang iyang sistema sa kangit-ngit mapundar diha sa mga relihiyoso. Kay ang mga relihiyoso nagapangita sa Dios. O giapilar, may apilar siya dito. Ng Diyos hangtod karon nagaagulo nga laka way ipik ang himo nga naman bisan pa sa itong mga tanang mga anak sa Ginoo dinhi sa yuta nagaihimo sa tanang panahon pero way ipik to nga naman dili cancer sa yuta ang tanang tao nga pangita og laing nasod nagita og laing kalibutan. Nangita sa glain nga kanang nasud ba? Tanawa mga Pilipino gusto abroad. Kay gusto siya mo escape din sa Pilipinas. Kaya pangwarta dire bisan sa pagkaon dili kaigo. Pag gusto mo abroad atog pagkamatayan lang sa kamusliman. Gusto mo atog laing nasod. Kaya ang ilang sistema dito dako kayo katabang, mga kwarta sila. Dinhi atong sistema dinhi sa Pilipinas. Atong sweldo din dili kay igos kaon, igo bayad sa utang. Bisan asa ka madto. Lagi graduate ka. Diha. Apply ka. Wa adya mo kay ngano man ang nagkontrol tanan sa tanang sistema, sa tanang kalibutan dinhi ang yawa nga ignorante. Sa man ang ignorante, puros la. Puros la kapaitan tanan. May giya. Tawag. Mao ni ang word sa Ginoo sa mga relihiyoso. Kanang eskriba, paparesyo, nagrepresenta na sa mga relihiyoso. 25:34. Mateo. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo.
Adi ni mo 23. Oh. 25 ano 24 mo ni. 25. Mani mga kalimot mo ko. Cinco. Taguan to kitaguan kay mo to pinaka na. Gusto pa padayag. Para diyan. Pagkasakit kayo to napulong sa Ginoo nga nag-ingon dito mga leader sa mga relihiyon, mga eskriba, mga paresyo, mo'y nagsirado sa pultahan padulong sa iyang gingharian. Kay mismo sila wala gani makasulod. Kung saan ba pagpakasulod sa uban sa ilang mga tinun-an na sila mismo dili gani mo sulod. Ang Ginoo kung mapansin nato sa kasulatan, ang iyahang pinaka-importanting mensahe kung daghang maminaw gina paagi niya og sambingay. No, sambingay ang iyang isulti. Dili niya isulti sa klaro. Isulti niya dito sa iyang mga tinun-an. Nganuman ang gingharian sa Ginoo sama og treasure nga kinahanglan imuhang paningkamutan og salom. Dili kay yano ra nga mo. Kung dili ka interesado, wa gyud. Dili ka makakuha. Dili ka makakuha. So mao ni ang gingon sa Ginoo nga kahayag ang mensahe sa Ginoo nga gustong dalon nato ang lunsay ug pulong sa Ginoo nga mao ang kasulatan. Wala ang Dios magsugo sa tao nga iwali ang akong mga milagro. Wala nasulat sa kasulatan. Iwali ko, wala. Ang ipawali niya mahitungod sa iyang gingharian. O mao ni pabali kay nindot kaayo ang iyang gingharian. O nindot kayo ang iyang panggobyerno, nindot kayo ang iyang sistema. Mao na iyang ikagarantiya nato, ikapanghambog nato. Ay mapanghambog nga nagayo kog masakiton. Makaayo mo, ayaw. Iwali ang maayong balita, kining maayong balita, kini dili ni siya way laing ipawali. Way laing ipawali diha bisan unsay ipawali, wala. Ang ipawali maayong balita may tungod sa gingharian niya. Ipawali ngadto sa tibuok kalibutan. Ipaabot ngadto sa tanang sistema sa yuta. Oh, ipaabot dito. Tungod kay kanang sistema, siya ang kahayag, siya ang kahibalo, siya ang kaalam. Tungod kay ang ignorante, iyahang silhigon paphaon sa hingpit dinhi sa yuta. Kay dili ni iyang teritoryo. Teritoryo ni sa tao nga dunay unod. Oh. Kaman, kining yuta gihimo sa Ginoo alang sa tao nga dunay unod, dili alang sa espiritu nga walay unod. Ang yawa espiritu nga walay unod, wala sila'y authorized dinhi. Mao nang nag-rule siya sa tao, naghari siya sa tao, ignorante. Mao nang ang Bible nasulti, ang buta nga leader magaguyod sa buta, mga hulog sila. Kitang tanan nangahulog tungod sa iyahang pagkabuta. Oh, kay kung dili pa siya buta, maayo unda atong kahimtang ron. Gihimo sa Ginoo tanan, naa man tanan ni. Kanang mingon ka nga lisod, nga naa may gihimo tanan sa Ginoo diha. Pero ang nagdominar sa sistema, nagkontrol sa sistema nato diri, wa tay power kay ang gobyerno nagkontrol. Yang nagkontrol nila ang yawa, ang kangit-ngit. Karon, bakaingon ka nga, wadto ka sa highway, dakpon ka, why hustisya, mga tarungan ka, di ka katarungan. Kay naa ang sindikato nagpa-IP. Oh, mura kag antos ba? Mismo gobyerno nato nagaantos ta. Mura gahigos patapos Biblia nagaagulo. Oh, nagagulo. Tungod kay hikawan sa hustisya. So, ang tinuod nga hustisya ang ato rang Ginoo. Mao nang mingon siya,
gipaanhi ko akong bugtong anak. Aron, ipadala ko. Kaya ang naa sa kalibutan ang iyahang mga anak tanan. Oh. Una nga Dios pilar. Mateo 24:14. Mao ni ang gisugo niya sa Mateo 5:14. Mga anak, kamo ang kahayag sa kalibutan. O, mo na yung ipawali ha. Mo na yung ipawali na to. Una kung watay kahayag. Daman. Unang kuyo kay ang ginutudlo din isto itong napa si Cairo. Isog kay sa mo istorya. Sa tanang kabubuton sa Dios dinhi, sa tanang pulong sa hari gipabot dinhi padayag. Dili ugma karon. Ang pagkano sa talaiton, ingon ang Ginoo tinuod iglesia ni Kristo na aspida. Hangtod kanos atalaiton sa mga relihiyon. Ang laiton man brad, hangtod kanos anato biayon ang pangalan sa Dios nga nasa tuwa. Kita ang tagaan niya pangalan. Ang iyang pangalan nakasalalay ang iglesia. Dako kay ang ngalan sa Ginoo nga gidala sa tinuod iglesia ni Kristo. Pero hangtod kanos ana biayon sa uban. Tungod sa tao. Muna diha. Daghag inistoryahan na dunggan sa palibos. Nagdaot kang Cairo nya makabato sila sa tuwa. Tungod sa pulong sa Dios nga naa diri nga usahay ginakontra nato. Usahay ang pulong mo sa hari umatod pa sa kasulatan, walay debate. Ang presidente sa demokrasya mihangyo nga, huy, Pilipinas, cooperate mo. Maluoy yung taon mo, cooperate mo. Mao na iyang pulong sa tanang tao. Pero sa hari, dili gusto ang Dios nga mo kooperita sa iyang pulong. Kundili, muubi ang iyang giingon. Walay lalis, walay debate. Kung mingon ang Dios, ayaw pagpakagilawas. Ayaw pagdebate. Ang giingon niya, ubi. Mo nagisud sa pulong niya. Ubi, walay debate. Dili pareha sa ubang mga sa mga relihiyon. Si tinta ka bishop magdebate nga ang bayot o lalaki ipakasal. Ung uyunan na sa sitinta ka mga bishop, mga obispo, mga relihiyon na, dili lang yung Katoliko, tanang relihiyon sa yuta, na yung mga obispo na yung mga bishop. Pag mauyunan ng ilang balaod yung gihimo, kaya nag-research ko na tanan, nag-research ko na, si tinta ka obispo ang naadiha, mabuto. Kung naay makabuto, nga katunga o subra, mudaog. Karon, gipaabot ang lalaki ipakasal. So, gimitingan. Ilang diskubrensya, ilang debatihan. Og midaog gyud ang dautan. Nagpakasal gyud, makasal na gyud ang lalaki og babae. Wala sa kasulatan. Tungod kay giuyunan sa daghang mga dagko sa relihiyon nga ginasirespeto nga ang yawa maoy nag-guide, ang kangit-ngit ni Satanas maoy nag-guide. Ingon ang Dios why debate. Ang Ginoo nagpaabot sa iyang mga mensahe sa Bible o da sa record book, walay explanation. Dili gusto ang Ginoo ng explanation, kundi ubi ang gikinahanglan niya. Walay laing pangutana, walay laing debate. Walay laing unsay ginaungan nimo. Wala. Ang ingon sa Ginoo, ubira mo sa kuang giingon. Wa nay debate, maunay pulong sa hari. Bisan pa tao nga hari din sa yuta. Mauna, walay makabuot nila. Pag moingon ang hari, mauni akong akong word ipaabot sa kabinete. Mauni ang inyuhang i-implementar sa tanang katawhan, maugid na
walay makaingon nga, hari, dili mo. Walay mo ana. Unsa nga nang kaniman ng hari? Walay explain. Kay ang kumpanya kung magbuhat o produkto niya na ay manual ipadala sa mga produkto. Basahon nimo na dito, nakabutang dito, guarantee, warranty. Makagarantiya sa iyang gihimo. Ug doon na po yung warranty. Tungod kinasayod sa iyang gihimo. Walay explanation dito, gibutang dito. Halimbawa, kanang plansa. Dili magplansa kung kuan, nas tubig. Kaya kung plansa ka, wala na explanation dito. Mauro nag-iingon. Oh, ang uban musulay gyud. Oh, di plansa, butang sa tubig. Kuritihan patay. Oh, mingon dayon niya. Ngano man eh? Oh, wala nagbasa og manual. Unsaon pagkabalo sa usaon niya pagkabalo sa maong gibuhat o sa maong produkto kung dili ta magbasa og manual. Ang Dios naghimo sa tanang butang sa yuta ug mao ni ang manual. Mao ni ang ihang manual. Walay explanation, walay debate-debate. Kung mosunod ta, ani, matinud-anon ang iyang pulong nga nagaingon. Wala. Kung sa ipaabot, ugma, ang Bible nasulti, karon kung nadungog nimo ang gingon sa Espiritu Santo o Holy Spirit, karon paminawon, dili ugma. Karon sa aman, si Cyril buhi pa. Paabot ang grupo sa mahitabo o sa katumanan. Karon patay na ang iyang lawas. Buhi siya. Nagpaabot yapon sa pagkabanhaw ang katumanan. Di na paabot nganong ingon si Cyril na tanan, gipadayag na tanan naa sa record book, naa sa kasulatan. Kung unsay himuon sa Ginoo saya, ang Ginoo rin nasayod. Pero unsa ang gipadayag dinhi? Tatuwa, kompleto tanan. So, Iglesia ni Cristo nga tinuod, gisangunan sa dunsay ug balaang pulong. Panlakaw kamo sa tanang tibuok kalibutan ug giwali kining maayong balita sa iyang gingharian. Kay gusto ang Dios mo apilar og ang katapusan sa kalibutan wala magdepende sa atong mga activity dinhi. Nagdepende sa mensahe sa Dios. Kay gusto niya tapuson ang tanang sistema sa yuta nga daot. Kay ang iyang sistema mao iyang ipuli. Mao na buot niyang ipasabot ang tinuod Iglesia ni Cristo. Kung magpabilin tang nagpuyo sa kangit-ngit, bisan sa silingan, dili sila mahayagan. Wala. Walay muhimo ni ini. Kay ang Biblia nagdeklara na daan nga kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Kamo ang dunay knowledge nga gikan sa Dios nga mosulod sa tanang sistema sa kalibutan. Ang kahayag sa Dios, ang knowledge sa Ginoo ato ang maangkod mao po na ipaambit nato sa uban kanang knowledge sa Ginoo, knowledge kanang kahayag nga gingon niya knowledge mao nay mabungkag sa kangit-ngit nga mao ang pagka-ignorante sa tao. Ignorante, nagpanggialamon pero ang kaalam nga iyang igunitan iyan ni Satanas. Oh. Ano siya? So, sa sulod sa mga kalibutan, mga dagko, mismo sa kalibutan sa atong panimalay, di gani, oh, knowledge sa Ginoo. Gusto sa Ginoo tanang pag atiman sa mga bata, knowledge sa Ginoo, gusto niyang kahayag sa Ginoo. Kay gusto siya nga ang kahibalo sa Ginoo maoy magdumala sa panimalay. O sa atong trabahoan, ug asam tadapit sa atong negosyo. Gusto niya ang knowledge sa Ginoo. Maoy maga-operate aron ang kahayag, magasigdak, magapabilin. Aron ang iyang kaalam, mahimaya siya. Muna siya daghan o verse nga karon pa nako nabasa. Ilham din na basahon to balik ang Salmo na pay oras. Salmo 24. Aron makuha na to nga separate ang yuta ug ang kalibutan. Tungod kay kung dili gyud na siya i-separate nimo. Kung dili nimo i-separate na ang yuta ug ang kalibutan maura. Komplikado sa Biblia.
Komplikado sa Biblia. Muna nga kang kalibutan, gitudlo ni Kuan dia, ni Sairo. Perting klaruha sa gitudlo niya. Na kita mo pagwalis tibok kalibutan, lunsay pulong. Na atong basahon ni hinay-hinay ang Salmo 24. Iya ni Jehova ang yuta ug ang pagkapuno ni ana kama. Ang kalibutan kama ug sila nga mga nanagpuyo niini. Oh. Dinhi sa yuta iyang iyahani. Ang pagkapuno iyahani diri. Siya may nagbuhat mismo nini. So way dautan kay siya may nagbuhat ani. Way dautan kay iyang yuta. So perfect kay ang gihimo. Way dautan. Ug ang kalibutan. Ug ang kalibutan. Ug ang nanagpuyo niini, nawa. Og sila nga mga nanagpuyo niini. Hallelujah. Ang isla, ang Pilipinas mao ang sistema, mao ang kalibutan. Ang isla mao ang yuta. Isla sa Pilipinas mao ni. Tulo ka isla, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang iyahang pangalan mao ang sistema, mao ang iyahang karakter. Mao ang naglihok niini nga yuta ang sistema sa Pilipinas. Karon di ni masulbad tong pagpadayon ng sistema niya. Ang uban gusto mo escape, gusto siya mag-ampo nga Ginoo mag-rapture unta. Kay pait na kay lisod na juga ayo labi na karon perti naging pait agad Ginoo. Bisan sa panginabuhi lali magpait. Ani magpait ngano man. Puro sindikato ang naa diha. Bisan pag di gina siya maayo pero ingon ang Ginoo ayoho niya ang yuta tungod sa iyang sistema. Ayoho niya ang Pilipinas tungod sa iyahang sistema, tungod sa iyahang kahayag. Kay matud pa naka-record na nga ang tanang kahayag kangit-ngit sa tibuok kalibutan. Tibuok dinhi sa panabo sa Pilipinas gilukot na sa Ginoo. Kay gipulihan niya og kahayag nga naang nga mao ang kahibalo sa Dios nga labing kamahanan. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong ni kabuntagon sa pagpadayag niya sa matag usa. Samtang gapaabot ta sa iyang himuon ang kahayag nga gibutan sa Ginoo sa tuwa kasidlakon po nato. Kaya sa ang pagkaluwas ang naarin nga dito mag-function. Magic ba din Ginoo nga oh. Ang kahayag amo usab kalit. Na kay ang gingon sa Ginoo sa 5:14 kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Kamo butos kahibalo. Kamo ang asin sa kalibutan. Wala na kwenta ng mga pulungan na kung dil na buhaton. Kung ang Ginoo mismo magic. Tao mo buhatan. Tiloy. Oh, tao mo yung muhimo ana. Tungod kay gitagaan ta niya og kahibulungan nga kahayag. Alay, kalibutan to kahibulungan. Kahibulungan mga royal ta. Kay ang Biblia nagisgot ni siya hari ug mga anak. Pamilya ang Biblia. Kita ang mga anak siya atong ginikanan. Mao ni hari siya. Kanya matuman ang kasulatan niya. Kita mga hari uta dinhi siyuta. Hari tas kabuhatan, dili hari sa mga tao. Oh, hari tas kabuhatan. Oh. Aron matuman ang kasulatan, hari siya sa mga hari. Na ang mga hari magadayeg sa yuta, gihatag ang mga kanta nga daghan kayo. Nga si David mao ang standard nga hari dinhi sa yuta nga nagadayeg sa Ginoo tanawa. Unsay mga pang awit ni David. Kaya ang Ginoo ang hari bisan sa yuta nga hari ganahan kayo kanta kan siya. Oh, ganahan kayo siya simbahon siya, kantahan siya, ganahan kayo. Man si David nga hari sa yuta nagsayaw, i-accept sa Ginoo ang iyahang gihimo. Tungod ganahan kayong hari nga musayaw niya, muubi niya ang iyang mga hari. Karon matuman ang kasulatan, hari siya sa mga hari. Oh, sa pagkitabo ana. Salamat sa Ginoo. Sa iyang mga pulong, ni kabuntagon. Atong gibasa, tin-aw kayo ang gibasa, ang gipadayag kang Sairo, naatanan sa kasulatan, wala sa gawas. O nga nagmalandong. Ginoo.
Dalaygon ning kabuntagon, dong himaya iyara. Yes. Sama sa oras na.